Pasko, Pasko, Pasko. Ano mga publikan ka? Uy, Mga bagoy tao ganyan naman ta sige sampit ni may Pasko man. Pasko. O ginihog. sabo kan kanta ni mo iyo, pati ang kikatingog. Napay mo, Ikaw mo mong tansan ta gamat mo ang kutsara man na. Ikaw mo yabag og tingog no ako may bisiginan nimo. Sama ka. Tarong nga din nagkanta, pati kagtingog. Tarong nga kanta, kabis. Human na magkanta nga tarong mo magkanta. Human na magkanta na ngayon kita nagbay Pasko niya. Bye Pasko. Uy, Pasko. uy, boy, muhatang ka na kay pati kagtingog. Hindi ko mabayad dito. Ang timo paghatag pila to ihatag mo. Piso ra mga ito 5. Tungod ka bati kag tingog. Taka man lang ka, oy, nga dako kog munay ko dito na. Dako pa ko gali nimo. Dili tam na gunay. Sige klaro pagkasawa sad. Ikaw na kay klaro pagkabana sad kay. Ultimo. Sa naigon niya. Pati hinayag tingog ni pati pa pati ang tingog mura pag tingog tansan. Ultimo ka na ang kaita nimo eh. Paminaw na ko nimo no ang tunog nimo ang tunog nimo kanaging utot sa kadlawon mao ginay tarong nimo. Sama ka. Wow naman. Mura pag kagindot og tingog. Pila na gihatag nimo be? Dagan desisyon ako dre. Sus gabi sad. Hilak tagpatay. Kasi kay pugay mo luha mo agas nimo. Hindi ta ba? Kani atong pangita. Pulos ni palibre, pulos palibre. Dili ta nabuhi ani. Mao gani ako gani na ning kamot gani ko dito kuha kay ron kakaunta. Tanawa ko ng listahan habi. Unsa pitsaron? Tanawon to. Listahan na. Tanawag mga listahan. Hakit. Pasig dai fay na party ron sa kuan. Nay kaun dito ron. Ya pila may halin mo din ha. Ato to sunahan na. Magpahin na nitong kita. Ato to na party ron. Laro eh. Hinon to nitong kita be. Sige kasi hindi na nitong kita ni kay Pag ko na pagkutom ra ba ko ha. Pila may mo na. Boy, pati ka butig tingog gamay kigatag mo piso ro mong kong kitaan. Oh. Pila ro na. Ora man igitunol. Ora man na. Sus, wa man nakabot 100. Hindi mo pipila na. Kabot 50. Bugas anda. 5. Oh, 15. 20. sus ginoo ko. 23. Mao na din hawa kay pulos magabana. Maura na imong kita tanawa ni kuha oh. Oh. Madako rin ni kuha ray. Oh. Oh. Sako na kita nako. Oh. Matay digi kaabot. 20. Digi kaabot 5 kilo bugas 30, tay. 40. Sa mo to. 60. May 80. Ayo bisyo to dai. Ano kay pati ka ba't tingog good? Di bisik na gabi na libre matas pamahaw ganiha kay naa man toy kana ang pasal. Nanay gunta. Last bin na to giton katong patay. Ah. Sapo kay di po ka kamao mo hilak pod. Pawiwa ko luha gabi ini hilak sabi mo. Sus sa kalibo nun to. Sa mo hilak kay patay. Sa kalibo na. Ako nung tungi ko gabi si pare gabi nga. Mohilak mi sa kalibo kada usan to. Sa man sila tuluhan nimo. Alanganan pod. Ikuhit man ko igparente ba kuno pag Walay uga gini mo. Sakto. Birthday ron ni Chinchin. Ato ta. Libre na ni. Pero ito. Tara. mo na mo kartang. May kayo. Birthday. Titinsin na to. Ako kay ron ko nanda kay Disimbre yung film ni ron. Tara. Nay birthday. Libre na ito. Dali. Utuk. Nakaiya mama ko na. Apa? Ayo. Ayo. Ay, happy birthday. Happy birthday, pre. Oy. Uy. Pila ka niya? Papa Cincin. Mo na si Papa Cincin. Ano na mo? Ay, are mi pre kay ba mo may nga birthday gid sa imong anak kasi Cincin. Wala mo imbitasyon, dili pwede. Anong are-are mo dili na? Kailangan to na mo si Cincin. Usay lamot ko kailan ninyo? Wala mo imbitara. Wala mo imbitasyon. Anong are-are mo, di mo mauwaw. Naina si Cincin na amin. Dili man na kanang kuan kay invitation birthday man ron. Ya nakabuk ko na gud kay classmate man na siya sa among anak ni Inday. Besen pa classmate, kay ang akong gasto sayang kaayo kung para lang ninyo. Kay di ni para ninyo, kauna na ako ron. Rene! Hoy!
Rami! Tiro, tiro, tiro. Oh, No, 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 no.